Gilusad ang Yakap Caravan kunyaman ng pangkalusugan program sa Lapu-Lapu City. Matud ni Dr. Agnes Cecil Realiza, City Health Officer, kini ang mas gipalambo pang programa sa kahimsog sa panglawas. Diindugang mga benepisyo ang mapahimuslan ilabi na sa mga qualified PhilHealth members. Adunay 21 ka mga klase sa tambal ang libreng ihatag sa pasyente ubos sa konsulta caravan. Apan sa Yakap program, muabot na kini sa 75 ka mga tambal ang ipanghatag. Misa ka na usab ngadto sa 21 gikan sa 15 ka mga laboratory test ang malibre. Aduna say credit line nga 20,000 pesos alang sa mga tambal nga mapalit sa mga accredited nga mga pharmacy. Ug libre na usab unya ang screening alang sa kanser sama sa colon, liver, lungs ug breast. Gidagsa sa nakadiyang urban poor group sa Dakbayan ang Hoops Dome diin gilusad ang Yakap Caravan. Matag sa kanila girehistro sa Yakap program ug girehistro usab sa PhilHealth aron makakuha og PhilHealth card. Dayon may libreng check-up nga gitanyag ug may mga libreng tambal nga gipanghatag. Ang Lapu-Lapu City Health Office sa miaging tuig pa nagsugod og profiling sa mga residente sa Dakbayan nga dili mga PhilHealth members. Ang ang target is 140,000 nga among i-profile, nakaambot nami og mga 50,000. Sa pagkakaroon na sa proseso sa pag-accredit ng mga pharmacies, pero nakalink up ni siya sa ato ang Yakap nga program sa ato mga members nga na-register na sa Yakap, makagamit na sila ani pohon